kamutangan. Sugad man inisin waray kabubuwasan. Waray na ba hindi menyos kat katalwasan. Diyos na lang ang labing sininga maarang. Sige nalot ka mo tuwan magurusan na kita. Ay anunusan ka lalaugan na papamas na. Sa luyusan ka gugupa masirang na. Ay ang labrasan ka dalwasan aadin na. Ang kamera atras sa bahay. Naguyagan ka ba na sa eskwelahan? Ano man tatandi damugay paray man. Mga hunisan katamsihan punasin kalipayan. Kamurayawan kauswagan hingyapsan nga tanan. Sige namun kabutuan magurusan na kita. Anunusan ka lalaugan na papamas na. Sa luyusan ka gugupa masirang na. Ang labrasan ka dalwasan aadin na. Aadin na. This is Sarting, ladies and chacha na.